mo gustong mahibaw kung sa kahimtang sa imong anak? Kay nga no, naunsa ang akong anak. Himatyo na. Kung may daotag mahitabo sa akong anak, tago mo bisag asa. Kay bisag tuwa pa mo sa ilahom sa yuta. Kauton paghihapon ta mo. Aron ipatagamtam ko ang akong panimaos. Hoy! Ayaw patakag pamasangin, ha? Ayaw! Uy! Adi mo! Buhay ina! Nagtuo ka na hadlok na? Way usa ka ninyo. Gatugutan ko. Yung masasayin o sakit siya. Pakyon ko kung kinsay mo dagdaog sa kong kalo. Di man ina. Tala din. Yaya, run. Hoy! Ako ba yung katawan? Ang ako kinsa nga kita raman duha din ni Miss Puling. Hoy! Ayaw kong kataw, iha. Dili ko din ang mga sayo-sayon. Pihiya ang tao mo na lugalan mo. Ayaw kong sayo-sayo na. Ug di ka madag sayon-sayon lisod-lisurol di ka. Kalumi, hindi mo to. Tuka! Oh, kaya nga. Mo, ha? Sige. Ikaw, ha? Gano Ikaw ba? ka maning ako mo. Ikaw niya ka? Ikaw palingan. Ano? Ayaw, Diyog ko. Kung galing minggoy. Dili sa... Really, you done and you bet I felt it. I tried to beat you, but you so hot that I melted. I fell right through the crowd. Alimango! Pagkatoy-toy tabag! Get back. Daghan tang mag-ampo para ni Day Crystal Day. Dong, ayaw magkabalaka. Why daw utang mahitabo ni Crystal? Lain mo kayo ang kulba sa kulubuhan niya. Kumao na. Di na ka magugay. Tara na. Yaya, ha? Sige, Day. Ayaw mo, Day. Sige ya. Ada na. Muanhi, si Carmi Mercader. Ojo, manhi. Ako tang balibaran tungod na ning nahitabo karon ng Crystal. Pero tingali nag makasabot sa si Carmen Mercader ug ato nang buhaton. Mao nga makigsugal gid mo kaniya, bisan ni ato sa problema. Ay kabalaka. Tuwa na sila og sila. Atong isalig kanila kining nahitabo karon ni Crystal. Wa gani ta maka-celebrate sa birthday ni Leo ug Lea. Tungod sa nahitabo ni Cristel. Ug karon makigsugal ka na hinuon kaniya. Josie, hapit mo kamang sa yuta si Carmen Mercader. Gamay na nagunit. Ug mapugos na siya pag-collateral sa katapusan nilang properties. Ang lote ug ang bahay nga ilang ipuy-an karon. Ang katapusan lang establishment, katapusan lang negosyo. Ug kung makuha ko na ang tanan, anang higayon na. Pobre pa sa ilaga si Carmen Mercader. Sir, ikaw tay pagtungod sa bata? Excuse me, pasunod ka. Yes, ma'am. Lord. I'm sorry. Ngunit sa kinabuhi, anak. Please.
Don't die. Please, Krista. Anak. Hindi mo na ba kung ipasaylo, ha? Kristen! Kristen! Diyos ko! Kristen! Kristen! Doktor! Nurse! Kristen! Tawa kami. Ayaw ka sa akong anak. Awa! Nak, niya si Mami. Kristen, baby. Ni ano si Mami. Nak. Kristen. Nak. Mukhang ibang mga mata. Mukhang biyay si Mami. Kristen! Mukhang ibang mga mata pa. Wala na si Kristen. Patay na siya. Dili ka na tinuod! Doktor! Takbo! Dok! Dok, napangin na ninyo! Dok, mukha yung mga mata, Dok! Di ano si Bobby! Dok, Kristen! Mukha yung mga mata! Titigan mo kasi casting! Dok! Dok! Dok, tama! Dok, tama! Oh, please, kamangya ang anak ko. Naunsa man ni siya. Wala man magpitik ang iyang kasing-kasing, Dok. Ah, sige. Pwede, gawas lang sa mo. Gawas lang sa mo. Ako lang dire. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan, nay hain ka man nganong nahanaw ka ning kiliran.
paghandom mo maoy giantos ko